Samtang sa laing bahin si Bishop Abitoy sa atong mga pagsimba mahigala sa mga simbahan, with due respect sa uban nga mga tinuhan sa mga Katoliko, apil na mahigala ang pag-auhag indeken sa pagsanong sa panawagan mahigala ni Bishop Abitoy sa pagpahigayon mahigala protest rally nga gitawag og subuanong pagpakigbisog kontra korupsyon o supa karong Nobyembre 30 kauban ang Cebu Archdiocese. Straight to the point. Ay ni mahigala nga makiga mo apil tan ini mga sukit ti paminaw pag pakita mga higala sa atong protesta labi na kita sa Sugbo no kadili ta magpakabuta bungo lamang ang uban mahigala sige lang magyapong pamulitika pero kining ato mga sukit ti paminaw agig pag sanong sa panawagan ni Bishop Abitoy ikaduha mga higala agig pagsanong nga kitang mga Subuanon wa ta man lipay ining investigation karon nga taphaw mga higala. Straight to the point. Pun ipa palaw mi pa og iapil mahigalang imbestigar ang Sugbo kay niya dinhi ang daghang patay. Straight to the So point. unsa may tabo, magpabilin ba nga passive lang ang mga Subuanon bisan pa man nga kita mo'y nakakita mahigala sa aktual nga sitwasyon. Atol sa bagyo nga Tino, daghan mahigalang mga kabalayan ang nabanlas, daghan ang kinabuhi nga nakalas. Ug unsa man, padayon lang ta nga way buhaton, Straight to the point. padayon lang ta nga okay ra. Magmika lang mga sukit tig paminaw. Mutan-aw lang mga higala ini mao mga panghitabo. Di nato mahigala padayag ang ato mga higalang pakigbisog. Di nato ipadayag ang ato mga higala mga opinion, ang ato nga pag-express mahigala sa ato mga gibati. Ninot ni mahigalang nahitabo sa Sugbo. Straight to the point. Basin ang uban nga mga lugar okay ra nila, pero kita sa Sugbo padayon lang ta nga passive. Niining mao mga panghitabo. Straight to the point. Kadanig pagtagad rubutagas tumanuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. kauluhan, Bureau of Immigration heightened alert status karon human ni issue na og warrant of arrest. Batok kang kanhi kongresista Saldico og laing 17 ka mga kaubanan. Straight to the point. Sige, dakpa na sila pero medyo mas maayo gyud og duna pay dugang. Kay kagamay ra ba na nganon 17 raman. Kadaghan mahigala sa mga ghost control projects mahigala nga mga nasuta makigalaan out of 8,000 ka mga proyekto mahigala sa flood control wa pay labot ang substandard ha kadto lang ghost ang ghost lang dai 400 dug kapin 400 daan ha ang ghost nya nganong kanira man 17 may makasuhan Straight to the ha point. wa day makasuhan sa Sugbo ani Straight to the point. ato ni tagag pagtagad rubutagas tuman-uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, Senador Panfilo Ping Lacson ni Butyag nga giagni kini nga mahimong kabahin sa usa ka civil military junta taliwa sa isyu sa korupsyon apan iya kini nga gididma matud pa. Straight to the Pero point. karon magud mahigala with due respect ni Senator Ping Lacson murag nga ibanan mahigala nakibahangan ang iya karong mga ipanulti. Makatuo ta mahigalag tinuod ba or dili murag di na ta makaditso og tuo dayon. Mo post for a while o ga makameditate ta mahigala usaha sakto ba ka nagisulting Lacson og di ba? Straight to the point. Kay og mga higalag musulti gani batok sa presidente, batok sa administrasyon, batok ni Martin Romualdez. Dayon man niya mahigalang pakgang. Sama panalitan Saldico, giingnan dayon mahigalang nga why probative value. Ang mao mahigalang pamahayag kay why affidavit, ha? Pero si Undersecretary Roberto Bernardo dahil mahigala usahay masipyat akong dila nga Bernabe. Bernardo bisan ugwa mahigalay mo execute og affidavit indiken giangko ni Bernardo matod pa o ako ng transaksyon o niya naka-appeal ana si Bersamin / Pangandaman way labot ang presidente wa pa gani mga higalay investigasyon si Lacson wa pa gani niya paminawa mahigala ang side ni Bersamin ni Pangandaman ingon man ni Ulaybar wa pa nila makuha ang side ni ini ditso na dayon sa ingon nga mao ni tinuod no nga kinini ang sadan si Bersamin kinis Pangandaman way labot ang presidente. Okay lang na absulto dayon ang presidente pero konbikto dayon sa Pangandaman wa pa gani niya mapaminaw ang ilang side mao bago na due process. Straight to the point. Matik dayon basta kay unya unsa man tong pasulti ni Undersecretary Roberto Bernardo na atoy probative value nga wa man gyapon to affidavit. Unya unsa man to notaryuhan tong iyang mga gipanulti. Mo na karon mahigala medyo dili maka-recover sa Lacson aning iyang pamahayag medyo lisod ni. Atong giawhag si Ping Lacson. Ha? Kini ni ang maghimo ka og dugang pang investigation mo makagilaay
karon nga ang investigasyon, karon ang korupsyon naa na sa doorstep sa Malacañang. Niabot na sa Malacañang, murag gilaay sa Lacson. Straight to the point. Hay naman to, di ba? Doon naman to'y marathon hearings. Nga gihimo, hapit man kada adlaw ang hearing mahigala sa Senate Blue Ribbon Committee. Karon nga naa na, gipanghinganlan ng mga dagko, mga higala naa na. Sa doorstep mga higala sa Malacañang. Ngano mo naman og nahilom Straight to the ang point. investigasyon. Ato ni tagag pagtagad rubutaga mga sukitig paminaw. Imbitara ko na sa Bersamin. Kana sila si Pangandaman. Kana sa si Ulaybar. Kana sa Jojo Cadiz. Kana si Undersecretary Adrian Bersamin. Imbitara ko na sila. Kaya nga tong tuyo, di ta makatuo nga dunay 400 plus ka mga ghost flood control projects nga gamay ra ning mapriso ani, gamay ra ning mahinganlan. Straight to the point. Pasindag napaylain. Unsa man ang sugbo, walang di ay taan eh. Basi kung dangon na nilaksyon ng iyang Senate Blue Ribbon Committee na, kuha naman, muraman sa gilaay na. Nagundangon nilaksyon niya, wagi ba kasuhan taga-sugbo, grabihan naman sa. Maingon sa mga taga-sugbo, may grabihan sa Atty. Rufil, oy nga, iduot man sang mga taga-sugbo. Wala ko muduot sa taga-sugbo, Ang mga taga-sugbo, mahigala, mga tarong. Pero kanay mga flood control projects din daghan ra batag patay. Okay lang? Walay mahitabo ani? Straight to the point. Kanta ni pagtagad rubutaga sa atong paman-uban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. To the Pero mo lagi ni ang atong mga issues mahigala atong hatagag pagtagad. Pwede man silakson mahigala og tan-aw niya ang mga tao mahigala di man gud nimo ma-underestimate ang ilang understanding. Ibutang ta lang nga dili gusto silakson mahigala nga maapil ang presidente. Sige lang, padayon na lang investigasyon. Kay basi pa rin makakuha patag dugang nga mga isda diha. Bahala og kinadakang isda og di makuha. Abtik lang kag bantay gyud. Inig-imbitaron si Bersamin kana sa si Panganiban, Pangandaman, inhalan man mapaminaw nimo ilang side kay imo nang gi-conclude na sila mo nakasaan Oray og musulti na sila. Nga doon na pailain nga mga officials kay syndicated na di mo to ang mga tao ani nga gamay ra involved. Straight to the point. Bantay lang kadaan ang testimonya nga di gid makalitok sa ni BBM. Ug na pa di malitok lain moingon day nga ang ubang mga sekretary apil sa niini. May na mahibaw-an lang yun nato. Bantay lang nga di makalitok og uban pa nga kanang imong di gusto nimo malitok. Kay medyo ang mga tao ron kabantay man, dili man mga tao mga bugo basin og madarag puyok-puyok ang mga tao, Katanig pagtagad rubutaga mga sukid dig paminaw ni ato paguban-uban karon ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Og moingon gani bisag unsa i-mention diha, okay. Pero mo mention na gani BBM, ready lang gyud paingon yo no probative value to nga portion. Mo mention na nga Martin Romualdez, automatic na yun no, kadto nga portion no probative value. Iagi tala ni katawa mga higala. Pero napadayalain i-mention din labi nagmo-mention na karon sa Sugbo, Ni arabay mga project ang mga diskaya diri Sugbo. Iagi tala ni katawa mga higala pero dili satisfied ang mga tao ga lungot-lungot ang dughan sa katawhan. Labi na kitang mga Sugboanon nga daghang namatay dinhi. O nya mura lang ni og gihapuhap lang investigasyon o lugulugan lang tayo ng investigasyon mahigala nga kunuhay doon na gipagawsan og warrant of arrest. Doon na mga preso mahigala okay lang og doon na mga preso din og kinsa na angayan mga higala mapreso kung doon na magani probable cause pero para namo kuwang pa. Straight to the point. Kay imagine ka og 8,000 mga higala kining mga flood control project sa tibuok nasod 8,000 kapin. Ang namatud-an karon 400 plus. 400 plus ang ghost projects na daan. Yang anong siko og 17 ramay nagawsan og warrant. Straight to the point. Ato ni pagtagad rubutaga mahigala medyo ang mga tao malingo-lingo. Murag inyo lamang giuluhan na ninyong investigasyon Murag pang-optics lang ng kalakiha Murag pagpakita lang kunuhay nga dunay gihimo ang administrasyon para nga mga tao dili mo alasa. Straight to the point. Ato ni pagtagad rubutaga mga